Hello everyone, may buntag. Adunay good news karon labi na sa ato mga kaigsuonan nga mga Katoliko. Mga ka-cute, adunay usa ka SDA vlogger o kon defender nga grabe ni sa mga kapanaot sa Katoliko itong mga nangagi. Kaya si Bro Amik Taglinaw, iyang Facebook page sukdanan sa kamatuoran. Ug karon hugot kaayo ang iyang desisyon nga diin mo balhin o mugakos siya sa simbahan nga Katoliko. Ato siyang i-welcome o ato hapon siyang iampo nga unta magmadasigon o magmalambuon kanunay ang iyahang pagdesisyon o pagsulod sa simbahan nga Katoliko. So dili nato makita mga kaigsuonan kung unsa katinuod o unsa ang tinuod nga alagad sa Dios tungod kay sa mga pagpasabot sa itong mga kaigsuonan nga mga CFD, labi na ni Father Darwin, Bro Colalima, ug uban pang mga panggiitang mga Catholic faith defender. Adunay uban nga tungod silang pagkamaalamon, naghinay-hinay sila og balik sa Katoliko tungod kay ilang mga nasabtan ang tinuod nga simbahan. Samtang adunay uban nga dili tantong alamon o kon I think nagpagka-ignorante lang nga tungod sa mga pagpasabot sa itong mga kaigsuonan nga mga Catholic faith defender. Grabe hinoong kasamot ang ilahang kasuko sa simbahan Katoliko. Dili nato makita o makumpara o kinsa o unsa ang tinuod nga alagad sa simbahan. Daghan kayong salamat ug atong i-welcome si Bro Amik Taglinaw, former SDA debater.